kantarahanon mapasigarbuong maghatag og bilinhong mensahe pinaagi sa pagpasundayag ang bahandi sa among lungsod. Ang gasa sa kadagatan nga ang among panginabuhian. Abunda nga agrikultura sa atong kabukiran. Ug labaw sa tanan, ang pagtinabangay ug paghiusa ang tinubdan sa kaadunahan sa among dughan. Ang Bahandi Festival mao ang pagpakita ug paghulagway sa kanindot sa among lungsod uban sa pagpasalamat sa mga gasa sa kahitasan pinaagi sa pagpangalian ni Senyor San Agustin. Viva Senyor San Agustin! Mga apo, ayaw indaw ninyo tamay-tamaya ang kinaiyahan ng kalibutan. Anak, uli na! Nak? Nay, dili din na to tamay-tamayan ang kinaiyahan sa kalibutan. Bagus, ato kining panggaon ug amumahon kay kini tinubdan ug bahandi sa